Samang yun intended man para adtong mga nabiktima sa audit in 2021 nga bagyo, December 16, upat na katuig gikan karon. Ay, kamong makadawat na pasalamating maing gobernadora ha. Adara, arang-arang kay nakontak sa sayo na ko yung taon nila kapahuway. Kaya dito po na sinagapos uslob si Miss AG. Mo'y atong mahinabi karon siya ang spokesman sa provincial government. Miss AG, day, morning na nimo. Morning diha, Sir Oka, sa imong mga naminaw. Murag energetic na da, murag nagdaghang kag energy ron. Full bars na gyud ka. Nakatulog na taon, Kaloy. Hey, naabay nindot ning istorya da kay muli akong gihimo gihisgutan karon kay kami ani biktima. Biktima mi ani in 2021 bagyong audit December 16. Unya ang kantong IHAP Emergency Housing Assistance Program sa NHA nga 712 million gibalik sa Manila kay dili lagi sila mosugot nga ibutang atong dasig card kani adto sa kani administrasyon unya kananang dili pun mosugot ang NHA nga usbon ang ilang palisiya kay mao man gipatuman nationwide. Now ang akong question kini, napa ba listing ang Kapitolyo or ang NHA province napa ba listing sa mga biktima adtong I think 72,000 ka mga pamilya ang makadawat intended ani? Yes, so 72,209 ang qualified households. Very good. Napay lista. And then ang lista na Sir Oka, ang gikan sa previous, gikan na siya sa OCD, Office of the Civil Defense. Ang Office of the Civil Defense. So mao na siya ang amo ang lista gihapon na basihan, pero ang buhaton namo karon immediately after GovPAM received na the call gikan sa NHA, ang instructions yun is para atong i-verify, atong tan-aw na lista ba, kay ang usa man gud sa mga concerns ani before is wala daw nagtakdo ang lista sa I believe sa nagi-provide sa OECD o ang sa OCD ba or sa NHA, but anyway kung asa man nagikan ang lista kailangan gid nato i-validate, i-verify, and then ang instructions ni Gov to do it as soon as possible kay para hopefully gyud kiniingon naman ng NHA na by December mabalik na siya. Very good. We still have 9 days na lang before December. So what po yung specific date sa December? Ano saan lay pasod ang kwarta? Wala. Ang specific ra gyud ang gi-mention is mabalik siya by December. Mao na siya ang naaday nindot nga. Unsa man unsa instruction ni Governor Pam ani ang katubag yung taga-South nga nabiktima sa bagyong Odette lang basig mabahin itong wabay dasig card yes Governor. Dili para gid ni sa mga Typhoon Odette na victims, Sir Oka, no, we have to give to them what is due to them. Gid mo gina ang instructions ni Governor Pam. As for pero di ginato kalimtan ang mga victims sa earthquake o victims sa bagyong Tino. Mosa na ang giliho karon na hopefully kana hinoon medyo challenging na siya if mabuhat ba na siya by December. Kay murag daghan-daghan niya, especially kani sa Tino wala pa gid nahuman og assessment, LGUs, even sa Capitol kay ongoing pa man kay bago man pa wala pa man gani na lift ang kanang retrieval operations. So ang next magula na retrieval is assessment. So kana siya ang next ang buhaton, pero hopefully paninghuaon nato ningon gyud si Governor Pam nindot gyud unta kung ato ang matagaan tanan victims. So mahog gyud ni na from south kaning sa Odette ug sa north sa earthquake ug kaning Metro Cebu and then sa west para sa kaning Typhoon Tino. Hopefully maapas gyud nato. Miss AJ, taga Malabuyok nagmonitor. Ato akong migo, taga Badjan, ang main road dito nagmonitor. Apil na ako mga kababayan sa Barili, nagmonitor po bahin ani murag excited sila na karon December. Unsay pamaagi inyo ugduna na instructions si governor sa pamaagi ini sa distribution onya. Unsa man by lungsod or by barangay kun do na mo kinsa may mo provide ani og kanana ang kanang gitawag og pagador ba kanang mo distribute sa assistance kinsa man taga NHA gyud with the assistance from your office. Wala pa tay instruction no kung unsay paagi sa atong distribution. Ang karon ang gibuhat namo is really on the reconciliation of the list.
So as soon good as we are able to reconcile the list, speak with NHA and OCD, automatic yun sa oka amo ginaamong i-assure sa mga residente sa atong mga LGUs labi na sa South na nag-upat ka tuig na ginagpaabot ani. Upat ka tuig rong 16 December ha? Upat ka tuig na gyud December 2021 gud ni mo dugay na gyud kaayo. So ato ginapaningo answer ka na coordinate ta dayon sa LGUs as soon as we are able to reconcile the list and we have instructions from NHA. So karon sa pagkakaron Miss AJ wa pa pod wa pa pod mo hatagi og updated katong kanang reconciled list ba o kanang validated list sa kuan sa OCD o sa NHA wa pa mo tagain diha pod. Muna siya ang amo na lista gikan pa to katong sa previous lagi pero murag muna siya kailangan i-reconcile if this is the final list ba kay I believe na ay concerns kay murag wala lagi nagtakdo ang numero sa mga beneficiaries pero kana ato ginang make sure so kamo ginay importante kaayo na nagi verification process kay para wala gyud magkagubot kaabot na sa distribution. Ay mo ano sa ning fake news. Wala ginagdagan fake news ron eh. Wala kanini ang ganong kinahanglan pa man og kuan kanana ang medical mission ay kagahapon dito mo I think gahapon man to silang Governor Pam silang Dr. Nikki Catalan dito sa Oslo man to yes na ay free na ophthalmology kanang mga opera sa mata dito sa Oslo yes. Kani di apay tingbong ko lang ni Miss AJ kay murag taol gyud nga kasabot ra ko ninyo dinha kay murag kadlawon buntag sa tungang gabi mauli kadto bang si ambulance nagdikandaga naman to para lang to asa man to kamotes lang to siya nga iyang tahas. How about sa katong Islas Bantayan wa pa bata do na bay plano sa gobernador magbutang san ngadto? Yes, duha gid ang intention gid to start so is duha ang paliton. Pero kani magong si ambulance, pareho ni siya o mopalit ka og air ambulance. Medyo dili na siya inanakasayon kay kailangan ni siya og approval sa Office of the President. Oo, and then I'm pretty sure kibaw naman gid mga tamo palit og ginaani mahal gyud kaayo. Pero of course naaman tay ibutang na pundo diha, naaman gyud pundo na kailangan para kay priority ginatong healthcare. Ang gibuhat is kailangan lang nangita gyud ta og kanang mo supply na kanang kung ready na kompleto na kay daghan magug kaayo ni og mga specifications ang si ambulance. Actually kanang si ambulance na nidagan karon sa uka. That is prototype. Prototype na siya nagihatag sa pakita sa atong sa usa ka possible supplier. When I say possible supplier kay bid pa man gyud siya. Moagi gyud proper bidding. Yeah. Pero kaning ni karon unsam ni naagi tay kaugalingon gi-hire sa Capitol nga naay kaugalingong mga crew like kapitan, chief engineer. Mao na siya ang buhaton ana Sir Oka. Apart from specifications na kanang naanay higdaanan ni ang higdaanan. Ambulansya gid siya. Per se, ambulansya gid dili kay para transport lang og pasyente para ning mga kanang gitawag na ambulansya kuno hay din pero wa man mga gamit sa sud kani mga sakyanan ba? Oo. So kani naagi ni siya gamit. Oo, na siya gamit Sir Oka. Muna kailangan yun specific ang supplier po ani kay dili ra pwede na makabaw mo buhot og barko mo na siya. Kailangan yun na specific ang kanagong gamit ekipo sa ambulansya ug also kanang sa safety kay ang usa sa mga tan-aw kanang ang higdaanan dili lang siya normal na higdaanan kailangan yun na safe ang pasyente na maski nang bawd kay kanang sa kamotes ug bantayan bawd ba gid na dagok ay bawd. Maski pang-init lagi bawd ba gid na so kailangan safe ang pasyente. So mo gid na ang importante sa na kailangan og seat trials. Kailangan gid na sure ka before na siya i-approve mo agi pa nag 50 ka seat trials. Dugay pa siya. Taod pero gipas. Pero at least na coming. Yes, na coming gid the intention is duha mo'y paliton. Usa for kamotes and then usa for bantayan. Kaya mahitabo na yun in town. Dugay-dugay na rin gikinahanglan sa taga isla. Now, di pa ko'y laing, naman ko na sugatan nga mobile kitchen. Ito ni aking adlaw, I think dili man din ni dako. Dili man ni dako nga sakyanan. Murag four-wheel vehicle lang gihapon. O niya, gitawag na may marka gong mobile kitchen. Pila man ni kabuok ang mobile kitchen karon diha, Miss AJ? Ang karon Sir Oka, usapan na siya kabuok kay ang under man na siya gipaspasan ang usa because katong pag-earthquake
And then ang uban, the intention is unom na kabuok. Pero ang giuna lang ng usa sa emergency man na siya, sa katong pagguba sa katong pag-earthquake sa north, ang usa sa mga concerns adto is ang sa ospital sa Bugo kay di ba na atong Bugo Provincial Hospital di ba sa Sir Oka, ang mga pagkaon itaw sa pasyente. So muna under na siya emergency procurement ang kaning atong usa. Katong 5 Sir Oka, kailangan na siya ato na siyang unsa og bidding gyud. The regular bidding nato ang 5. So duha ka dagko kadang nakita nimo Sir Oka medyo gamay-gamay pa na siya. Gamay gamay man. Oo, gamay. Naay upat ka gamay, including katong nakita nimo, duha ka dako. Nabutan na, murag ko baga, kabutangan ba daghang bugas, kanaga butangan daghang utanon, nga gamay, mga sakinalya, kabutangan ba LPG, na kompleto na itong gamaya, na makaluto na ito, mga gigamit pagpaluto dito sa Bugo? Oo, muna hindi gamit, Sir Ka, and then karon po, pag Bagyong Tino, kaya ato ang gilunupan magyud atong provincial hospital sa Danau, mostly atong gibutang dito. And then, karon I'm sure daghan mga taga Balamba nakakita kay naaman ni siya gipark sa Balamba na CNU. So dito sa init yun ilahang pagkaon dito for the past few days kay naaman ni siya gapark dito ang atong mobile kitchen. So naani kusinero, Miss EJ? Kuyo? Yes, naagi kusinero na mga take-serve, na mga tuwisyo, lain-lain na ilang putahe gani kada adlaw na lutuon. So, salamat in town. Miss EJ, before di ka buhian, dagang ako concern, but anam-anam mo lang na ako na kamurag tanaw ako, pamilya ako, nakatigom-tigom kagamay energy, but di ay nagpasalamat ni mo ay magsuon ni si Bayigan pasumala. Tuan is Manila sila, pero biktima ni Bagyong Udit. Matod pa niya, salamat kayo, Governor Pam, sa inyong paninguha niya, o nga mahatag yun sa mga biktima sa Bagyong Udit. Ang mga hinabang, salamat po Miss EJ o Miss Angeles sa information. God bless you, ma'am. Matod pang Bayigan. Di pa usa. Matod pa suggestion niya, ang maguwang ni Sinistor nga, mas kung madayo na ang pagpanghatag sa NHA og mas maayo, ayaw na lang ginaiagi sa LGU. Maayo nang ang Kapitolyo maog gimuhatag kay patas daw. So kaning ilang mga suggestion ng kinahanglan gyud ang ato ning paminawon pod unya sa samang higayon ug naa na kami mangunit pa diha asa dapita ang pagpanghatag asa schedule aron pod murag buhi lang dugo na si Sugas 2021 hantod ron. Miss EJ, salamat kayo na ha. Salamat kayo. Salamat kayo, Sir Oka. Thank you kayo sa mga suggestions, sa mga comments. Ato ginang ipaabot ni GovPam, no? O kaning, labi na sa kaning suggestion sa distribution. Ato yung paabot sa NHA sa tanaw na to gyud after ating verification process na unta madali and then mahatag na gyud sa mas kanang mas maayo ang paghatag or sa mangita tagpaagi na mas dali sa tanan. Sige lang, mutabang may pahibaw ani kay kani mabasa ra man ni, ma-review ra man ang mga suggestions sila pinaagi sa among Facebook page. Miss AJ, salamat kayo. Niya may buntag. Happy weekend din niyo. Salamat, Sir Oka. Good morning. Si Miss AJ De La Torre Urung mao to ang in behalf ni Governor Pam, siya mo atong madali-dalig tawag pero ato na yung aging mga simana since